Laing personahe na sab sa Civil Security Unit sa Pulumulok South, Cotabato ang gipusil patay. Saruntang dugang detalye sa live report ni Abby Caballero. Abby. Yes, Sara, mauna kini ang ikaupat nga biktima sa pagpamusil patay sa mga sakop sa Pulumulok CSU. Pinakaulahing biktima kanhi Hepe sa maong buhatan. Kamatikdan sa kuha sa CCTV kining duha ka lalaki nga nakasuot og jacket ug kalo. Nga daw dunay ginapanid-an gawa sa usa ka LPG outlet sa Tuazon Subdivision, Barangay Poblasyon, Pulumulok South, Cotabato. Taod-taod makit ang mibunot na sila og pusil ug misulod na sa maong tindahan. Dinhi na madunggan ang duha ka buto sa pusil. Migawas ang usa sa mga gunman ug duna kini gisinyasan. Mibalik kini og sulod ug laing duha ka buto sa pusil na sab ang madunggan. Human ang hitabo, paspas miikyas ang duha sakay sa motorsiklo nga naka-standby at tubangan sa tindahan. Biktima sa maong pagpamusil usa na sab ka personahe sa Civil Security Unit sa Pulumulok South, Cotabato nga si Donald Cabiga, 55 anyos. Matud pa usa kini ka kanhi chief sa CSU Pulumulok. Siya ang ikaupat nga CSU personnel nga biktima sa pagpamusil sa maong lungsod. Kahinumdumang November 18, 2022, gipusil patay ang 50 anyos nga si Adonis Junila sa public cemetery asa siya naasay. Ug niadtong Enero 6, gipusil sab sila si Bonifacio Cabasida, 58 anyos, ug Jesse Archete, 56 anyos. Sumala sa otoridad, daghang anggulo silang ginatutukan, lakip dinhi ang dili pagsinabtanay sa ilang grupo. Pwedeng may kinalaman sa mga illegal na mga gawain like itong sigarilyo, yang sa pangungutong at pwede sa droga. Discount kasi yung possibility na nagka-onsihan within the group. Migula sab sa investigasyon nga samang kalibre 45 nga pusil ang gigamit sa pagpusil sa mga biktima. Ginahulat na lang karon sa otoridad ang resulta sa ballistics test. Gani posible matud pang usa lang ang nagpaluyo sa maong krimen. Ang nakikita po nating similar ngayon is the vehicle use, no? Na may nagsasabi na isang XRM na red, no? Na may mention din yung XRM na red kasi nung Friday na incident. At yung kahapon na incident, lumabas din po yung XRM na red. So, Sara, nabalaka ang ubang personahe sa Pulumulok CSU tungod sa sunod-sunod nga nahitabong pagpamusil sa ilang kaubanan. Apan mipasalig ang otoridad nga ilang paningkamutan nga mapaspasan ang investigasyon aron mahatagan na dayon og katin-awan ang maong krimen. Gani gipatasan na sa 500,000 pesos ang reward alang sa makatudlo sa sospek. Sara. Okay, dagang salamat, Abby Caballero.